Maayong buntag sa tanan. Atong tema nagahisgot mahitungod sa pag-abli sa kadagaya sa Dios pinaagi sa atong paglahutay. Maabli ang kadagaya sa Dios pinaagi sa atong paglahutay. In English, unlocking God's abundance through our persistence. If we easily quit, we will always quit, and we will not see God's glory. Kung ang tao nga dali ra mo undang, kanunay sige na siya undang in relationship, in business, in any aspect of life. Kung ang tao gali, dali ra siya mo give up, he will always give up, and he will always quit. And he will transfer from this place to this place and to this place. And he will not see God's glory. In any call of life, those who persevere are those who will succeed. Bisan maigsoon sa sports. Kung ikaw, ni-intra ka o sa ka-sports, dali ra ka mo surrender. Kung boxing, na black iron lang ka, undang na dayon ka, dili ka mahimo Manny Pacquiao. In career sa kinabuhi, kasabaan lang ka sa imong amo, lain ra batang mga Pinoy, kay mo ingon nga, dili lang ko kasabaan, prangkahan lang good ko, kay di man ko malain, pero prangkahan nimo magmahay dayon. May lang sa istorya. In academe or sa imong pag-eskwela, kung dili ka mo lahutay, dili ka mo persevere, tagaan ka lang grado nga 75 tungod kay minus kay ka sa mathematics, magmahay na dayon ka. Di ba? In marriage, tanan nga aspeto sa kinabuhi, singkahan na kasi mong bana, na mahay di asawa dayon, buwag dayon. Bisan gali sa ministry, ra bay sweldo ministry. Kaya ang Ginoo ra may ang atong employer. Kita, ang Ginoo ba kay di bay ng mga tagak ang kwarta sa langit or mga sinsilyo sa langit nga na compensation sa ato. Unya sulti ata sa atong leader, mahay dayon. Maigo ang atong garbo, mahay undang. Or bisan sa gingharian sa Dios, di ay ang atong pagpuyo sa gingharian sa Dios, ang atong pagsimba. Naalay kauban nimo sa simbahan nga di nimo angayan, damayon nimo ang Ginoo. Nga maoy nagluwas nimo. Mao lagi na nga kung ang usa ka tawo dali ra siya mo quit or dali ra siya mo surrender, kanunay na siya surrender o kanunay na siya mo quit. Maobitaw sa Amerika nga ang divorce, pag mo divorce gali na og kaisa, bantay na, mukaduha, mukatulo, mukaupat, mura nagkanta ni Max Urban nga di nagig kumuusab, di ba? Katong may usa ka buros kuno nga nanganak siya primero, og niingon si Max Urban nga di nagid kuno siya mausab kay sakit kuno ang mga anak, apan nahimo pang kaduha, katulo, kaupat. Inana ba? Because once we give up, we will always give up. That's why, do not give up. Do not quit. Ayaw surrender. Kaya mo surrender ka na gali, ang maandad naman, sige na lang surrender. The same with our gospel today. Nindot kayo atong ibanghilyo karon. Ingon din si Ginoong Hesus, iyang gipakita sa iyang ehemplo. Ingon siya nga dito sa iyang illustration. Mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, pananglit usa ka ninyong muduol sa balay sa usa ka higala sa tungang gabi. Ug nangayo siya og pan. Tungod kay ang iya kunong amigo nga nipanaw alas 12 sa gabi na niabot og wala siya ikadalit. So niadto siya siyang silingan nga iyang amigo og nanuktok. Siya bay, tagay ko pan bay kay akong amigo ngagikan sa layong panaw wala ko'y ikadalit. Pero kabalo mo, iyang amigo natulog na siya uban sa iyang pamilya. Naguna-una siya nga dili niya
Dili siya mo bangon kay nakatulog na lagi siya uban sa iyang pamilya. Kamo ko ni pukahon, kan di ba? Kana na plaster na ka. Unya sinamukon ka. Pero ingon siya, ingon ang Ginoo. Dili siya mo bangon tungod kay amigo sila. Pero mo bangon na lang siya because of his shameless persistence. Tungod kay ang iyang amigo wa gyud na uwa og tuktok. Og nangayo sa iya sa tuwang gabi. Kaya kung dili niya atimanon, dili niya abrihan, sige ba tuktok-tok, di ba untuk undang. Ingon din si Ginoong Jesus, tan-awara, inaani ang mga tao sa kalibutan. Kabalo gali sila maghuna-huna ang mga amahan sa kalibutan nga mga dautan man unta. Nakaantigo ga sila og huna-huna sa kaayuhan sa ilang anak. Labaw na gyud kuno ang Dios. Kung kita mangayo, kita kuno makaplag. Kung kita manuktok, kita pag-aablihan. Pero what is the key? Shameless. Pabagaay ng nagway ng Kristohano, no? Shameless man dito sa English niya. Kani wa ka maulaw sa imong pagkamakanunayon. Shameless persistence. Sa ato pa diri sa gingarian sa Dios, bawal diri ang nipis ug naong. Dapat kapalmoks. Baga og dagway para sa kamatuoran, para sa matarong, dili kay bagag dagway sa mga butang nga salawayon. Nagets na to may igsoon? Nga kung mangayo ta sa Ginoo, dili ta dapat wagas gid ba? Mo nang gusto sa Ginoo kana dili kanang kabantay mo nang tuktok nga murag wala na nuktok kanang hinay. Nakabantay na ko kanang wala confidence ba? No, murag pero kanang mga NBI. Di ba kanang NBI manuktok nga naay mga arrest warrant dala aiso kay na. Ko agi na manuktok confident kay pero kanang tuktok gali nga hadlo ka samad, di ba? Hinay kayo murag wala nuktok. Ang gusto sa Ginoo kanang confident ta manuktok pero dili bastos. Okay, dili NBI nga gusto gubaon imong portahan. Confident ta manuktok sa iya kay ingon man siya. Pangayo mo. Kay kamo makaplag. Tuktok o kamo pag-abulihan pangita o kamo makaplag. Seek, knock on the door, it will be open. Seek and you shall find. Knock on the door shall be open unto you. And knock, sigo sa to isa, ask. Pangayo. Ang problema ginato sa tinuod lang wa pa kita nangayo. Mauna kung naay Kristohanon diri nga naglingkod diha sa ingkuranan nga inyong giingkuran karon nga wa pa mo nangayo sa Ginoo, wala pa gyud ninyo nabuhat ang inyong parte. Okay? So muna nga mangayo gid ta sa Ginoo. Og niingon siya sa katapusan, nindot kayo ang giingon sa Ginoo sa katapusan. Last to verse. Bisan pa sa inyong pagkadautan. Mahibalo ka muhatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak. Labaw pa ang amahan nga tuwa sa langit nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Matingala ka kay sa primero diri ang gisgutan sa ebanghelyo pangayo sa mga material nga butang, pan kato yang anak kato na traveler nga iyang silingan nangayo. Okay, unya ni padayon siya nga pangayo kamo makaplag, pangita o pagtuktok. Pero diri sa last nga parts of verse, iyang i-conclude nga labaw pa ang amahan nga tuwa sa langit nga muhatag sa Espiritu Santo sa mangayo niini. Ngano Espiritu Santo man ang konklusyon nga material things raman ang atong gihisgutan? Paan man to ang gipangayo? Ngano ang gipasabot ni Ginoong Jesucristo ni jump man siya didto sa pagpangayo sa Espiritu Santo. Ang pinakadako nga pwede mahatag sa Dios after sa iyang bugtong anak maigsoon kabalo mo unsa? Ang pinakadako nga butang ba unsa man ang pinakadako nga butang nga mahatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan after sa iyang bugtong anak. Unsa man kaha? Walay makalabaw maigsoon sa balaang espiritu. That is why the Holy Spirit came. When Jesus ascended into heaven, He promised, and I must go to the Father so that the Holy Spirit may come
Muadto ako sa akong amahan para mo kanaog ug ipadala ko ang balaang espiritu. Ingon siya, kana inyong gikinahanglan karon maigsuon. Kana atong mga panginahanglan matag adlaw ba? Kana na sa inyong huna-huna karon nga inyong panginahanglanon or ato panginahanglanon, ato mga need. Iyon siya gamay ra kay na siya nga butang nga dili mahatag sa Dios. Iyon siya gihatag manggali niya ang pinaka-power kaayo nga pwede gunitan or mabatunan sa usa ka tawo nga mao ang balaang espiritu. Labaw pa unsa na lang kaha kana ang inyong mga ginagmay nga gipangayo. Kabalo ba nga ang Dios Espiritu Santo mas dako pa sa universo? God the Holy Spirit is greater than the universe itself. O kana atong gipangayo kung unsa may atong cellphone, baba murag mawad-an na kitag paglaog ng cellphone. I-compare nimo ang cellphone, mangutana ko nimo ay may dako ang cellphone or ang universe. Grabe na nga contrast na nga kuan kaning comparison. Mas dako pa manggali ang Earth kaysa imong cellphone. Mas dako pa ang Pilipinas, di ba? Kaysa imong cellphone. Gihatag manggali sa Ginoo na. Iyon siya, I gave you the Holy Spirit. Pero moingon ta nga, Father, bala ang Espiritu may giingon ni Ginoong Jesus, nga wala siya mag-ukon-ukon sa paghatag ni ini kanato. Ang akong gikinahanglan magud, Father, kwarta. Kaya kung nakoy kwarta, makapalit ko cellphone. Kung nakoy kwarta, makapatukod kong balay, makapalit ko yuta. Kung nakoy kwarta, palit ko brand new nga sakyanan. Kanang kuan gyud, kanang Raptor, di ba? Or akong paliton gyud, Father, kanang kuan kaning V8 nga Land Cruiser. Kung nakoy kwarta, mao na nga akong gipagayo, Father, kwarta dili balang espiritu. Sa man balang espiritu ipura ba kanana? Naaram na diya sa kilid, anytime na available man na. Di ba? God is good but we need cash. Murag ina na ba? Okay man pagpangalagad, pero kwarta lagi, maubitaw, Father, nga nagsimba ko para muhatag ko sa akong tithes, para kumuhatag ko sa akong tithes, nag-ingon ang Bible nga mga kwarta ko. Nya karon bala ang espiritu na hinoon. Pagka-corny. Di ba? Pagka-boring. O sige be, atong for the sake of comparison, atong i-compare. Holy Spirit versus money. Kinsay daog. O una tas money. Realistic ta, Father, ha? Kung mag-compare ta kanang kuan yun, Father. Kanang realistic ba? Dili ingon nga out of this world. Okay. Naman tanan ning kalibutan, realistic man ka ha. Niining kalibutan na, ang importante niining kalibutan na mabuhi. Tama ba? O kung mabuhi ta, malipayon. Murag desiderata ba? Kita mo muna, always desire for the best. Always strive for, is desire to be happy. Kaya mo mga gusto sa tao nga mabuhi ta og dugay, pero kung mabuhi ta og dugay nining kalibutan na, dili ta masakiton. Unya kung taas mga lita kinabuhi, napoy kwarta. Kay lisod sad kaayo kung taas ta kinabuhi pero sige tag pangayo sa atong mga anak, sige tag text sa atong mga paryente nga tuwa sa abroad, gasalig ta sa ila. We are living at their mercy. Murag ana ba? Matats, Father, ang atong pride, ang atong garbo. Kung tagaan man ko sa Ginoo taas kay kinabuhi, at least maayog panglawas. Unya, Father, kung magpalit cash, dili utang. Di ba? Ana man ganang atong notion. O sige. So unsa may price niya na para imo na matakamtaman? O di kwarta. Di ba? Dapat, Father, daghan og kwarta. Kay bisan kini ako anak, murag di ko sigurado ra bradik atibanon ko na di pagkatiguang, pero kung daghan og kwarta, magkuha kog agency nga mag-atiman nako, bayaran nako og 3 million, kanang 3 million, magkuha sila og mga muchacho og muchatsa para akong sugo-sugoon. Magkuha og private nurse og private nga mga midwife para pagkatiguang nako nay mo atiman nako tay kay daghan man kog kwarta. Unya, kaya na sa imong balaang espiritu, Father. Di ba? Unsa man, kaya na, sokol ka na. O sige.
Mo sulti pud ko tubag ko. Dili ta sa balaang espiritu pod. Nga kung way kwartahay, makaya ba na to, mabuhi ba ta, magmalipayon ba ta kaha? Sa atong pagkinabuhi sa kalibutan, kung walay kwarta, poros lang balaang espiritu. Tanaw na to kung naabay sitwasyon ni nana. Okay. Mga tana ko ninyo. Sa panahon ni Adan ug ni Iba, naana na inyong 20 pesos, naana na inyong 1,000? Ha? Kana inyong kwarta sa bangko nga binandol. Panghatag mo no, kay natay mga isuon nga nasunugan, unya kuan ra ba kanang wa pa ta nakakolekta, so mag-announcement na unya. Oh, sa panahon ni Adan ug ni Iba, nanana na si Ninoy Aquino kanang anak nga 500 pesos. Ngano man to sila nga nagbalipayon man sila be? Be. Ngano nagkinabuhi man sila og 1,000 years, almost 1,000 years, di ba? Nga way kwartahay. Unya malipayon man si Adan o si Iba. Di ba? Katong mga Israelites, sa diyang gipagawa sila sa Ginoo gikan sa Ehipto. Nitabok sila sa Red Sea. Di ba? Gipika sa Dios ang dagat. Unya pag-abot nila dito sa Kamingawan for 40 years, ang Ginoo nagpaulan og mana nga mahimo nilang pamahaw paniudto og panihapon ang pangutana. For that 40 years, naaday 1,000 na to. Naaday bangko na to kanang video. Ha, naan ang video dito sa kuan, dito sa Kamingawan sa kuan, sa wilderness after near Mount Sinai. Wala may landbang siguro sa una no. O so pwede di ay. Pwede di ay nga way kwartahe pader magmalipayon ta. O di rin lang ta sa kuan. Pagsulod nila sa Israel, when they settled the land of promise, a land where milk and honey is flowing. The promised land, na dekwarta dito. Wala pa may bangko, wala pa may Federal Reserve dito nga time. O, diri lang ta atong padulaan. Way back, mga around, katong panahon ni Magellan ba? Barter man ang practice sa una, nila Lapu-Lapu. Ngayon, nabuhay man ang kwarta, ang tao. Barter man lang, di ba? Wala man ito'y kwartahay. Kung si Quest na ay manok, ako na ay baboy. Di ba? Iyang manok nga tulo ka buok, bayloan akong baboy 20 kilos. Swap. Oh, barter man na sa una. Ngano ang tao nabuhi man. Kung unsay naa sa imo, pwede nimo i-share sa katiling ba makakaon ang tanan. Kung ako'y kamunggay, ikaw na ay alugbati, unya ikaw na ay unsa nang humot kay gali? Tanglad, di ba? Unya si manang na imanok o ato na i-combine. Mga tang tanan, ang imong manok, atong butagan o kamunggay, atong tanglaran, happy all. So pwede ra gid ay maigsoon maghinigog maayta, magtinabangay o magpuyo ta sama nga usa, bisan pang way kwarta. Okay? Maigsoon sa tinuod lang. Kung ang Holy Spirit wala palang gihatag sa Ginoo, ang pinaka-power kayo, pinaka-importante kayo nga dapat iposes sa tao, dugay ra ta giposes diri sa atong kaaway. Dugay ra ta gikanker sa demonyo. Lagi basa kayo na sa Salmo, to ara dito, nga ang hari kuno ni kalibutan mao kuno si Satanas. Tinuod gid ba ya? Gitugutan gid ba ya siya nga manghari? Dili siya tinuod nga hari. Pero gitugutan siya nga maghari din ng kalibutan. Maubitaw kung walay balaang espiritu, awa na. Asa na katakaron? Mga pagano siguro ta. Unya, ang atong gisimba siguro, sama siguro sa mga pagano nga nagsimba sila sa adlaw, nagsimba sa bulan, nagsimba sa kahoy. Unya ka ng adlaw, bulan, kahoy, ang napaluyo, demonyo, mangyapon na. So naulipon na ta sa kaaway unta. Kung wala pa ang balaang espiritu, o kung walay balaang espiritu may suon, walay ingon si Christ nga, for the Holy Spirit will come and the Holy Spirit will guide you to all truth. Magagiya kaninyo sa tanang kamatuoran o magbantay sa iglesia. Kung walay balaang espiritu, way magbantay sa iglesia. Kung huwag magbantay sa iglesia, kitang tanan pagano karon. Ang Kristyanismo, dili nito moabot sa Pilipinas. Huwag siguro ang inyong relihiyon karon,
kanang rehiliyon sa Marawi. Oh. Mauna yung reliyon nun, kanang reliyon sa Saudi. Kung walay Kristyanismo, walay Kristo nila. Kung walay Kristo, walay kinabuhing dayon. Luoy kay ta. Unya, pag abot sa langit, kanain yung kwarta, mapuslan ninyo na. Pwede ba na, Pader, para isugdod sa impyerno, para makusog ang kalayo? Pwede. Kanang isa ka truck ka kwarta, isa ka barko ka kwarta, ihaling na to na dito, idapog. We are not against money. But money, kung dili na to makontrol, money is a good servant, but a cruel master. It will push you to hell. Pero money is good. It is a good servant. Pwede na nimo masugo-sugo, magamit nimo for God's glory, for your family. Pero kung maulipon ka, it is so cruel. Maigsoon kung wala pa lang ang balaang espiritu, nga pinaka power kayo nga mahatag sa Dios kanato. Pinaka-importante o pinakadako nga mahatag sa Dios kanato. Mauna nga kada itong ipangayo, ginagmay ra lagi na. Maigsoon ang pasabot sa Ginoo. Mahatag man gani niya ang pinakadako nga butang, labaw na ang kwarta, daw ang uban nga mga ginagmay nga atong gipangayo. Og nasayod kita maigsoon, nga kung mahatag sa Dios ang pinakadako nga butang, dili sad imposible. Okay? This is the word. Dili sad imposible nga mahatag niya ang atong mga ginagmay. Kay bisan gali ang amahan nga mga makasala og mga talapungo. Wa man ingani talapungo. Mga talapungo nga mga amahan, wa man ko dinong kita. Kaantigo gali maghuna-huna sa kaayuhan sa ilang mga anak. Ilang paeskwelahon, ilang saninaan, kung masakit ilang atimanon. Labaw na gyud maigsuon ang atong amahan nga tuas sa langit. Ang problema magud nato mauni sa atong pagpangayo. Kay sa tinuod lang, sa atong pagpangayo manggod, ang nagpahipi ni ana, garbo. Imposible, Pader. Dili lagi, Pader. Sige, betag simba ha. In Jesus' name. Wala na sa ako. Atong kwentahon ha. Ngano mangayo mga balay? Parang nagapuyan, Pader, practical man. Pero gano'n na mo kay presyo yung balay, nga at least, Lord, mo abot po mga 1.5 million, Lord. Kay para mabutangan ako o mapintalan po na ako. Okay, mapintalan ako, Lord. Unya, naay gate. Para di makasulod ng mga kawatan, kay kana mong mga silingan nga mga patay gutom. Mga kawatan na mga ginawa ko isaling sa dagway na. Namang yung specification. Ngano man? Ngano nga natay pangayoon sa Ginoo, ngano gahi usahay kabalo mo? Tungod kay kung imo ginang tan-awon ang usisahon ang kinauyukan na naanay garbo didto nagtago. Maulaw mo sa tapader, oy ala-ala magtukod tagbalay unsa lay ikasulti sa akong silingan daw sa akong mga paryente. Umo na. Di ba? Ni gawas ng tinuod mao di ay gusto nimo ninduton ang imong balay kay para ma-impress pod ang imong mga paryentes, lingan, labi na imong mga kabatch. Dato na ba kaya mo mga batch o niya ako rin nagpabili nga pobre? At least, makainon po sila. Di na basta-basta akong, grabe naman gayo. Labi, magtapok-tapok may mga kabatch. Ako rin dito yung nasa kilid. Sila dito, daggo kay mga tingog, daggo kay mga amot. Ako, kinsa mong amot, wag, tago lang. At least, Pader ba, nga akuan? Mauna malangan ta sa atong gipangayo, kay ang atong gipangayo manggod na ay nagtago-tago dito. Unsa man nagtago-tago? Kanang garbo. Na ay garbo. Mugin na. Bisan unsa? Career nimo, di ko sa apply na Pader, uy ulaw kayo. Janitor unya
layason officer, sos. Dili man na kuan nga pader, nakabalo ba ka na ako nga hapit ba ako mahimong kuan? Nakahuman ba ako dani nga degree or nakahuman ba ako sa GI? Graduate ko sa GI o sa Christ Dicting. UP. Di ba? Himuon ko nimong unsa na? Layason officer, mura na kauban sa layas-layas. Kadang sugo-sugoon or kadang kuan ya, kadang maintenance. Ngano man, ngano usahay ang Dios gahi ang tubag tungod kay ang imong gipangayo dili mao. Kung mao man tungod kay need nimo tinuod nga need nimo pero gubon sa Ginoo sa ang garbo lagi. There has to be a circumcision of heart. Kabalo mo ngano ang Israelites ngano dugay sila nakaabot sa promised land? God took the Israelites out of Egypt, but God didn't took yet the Egypt out from them. Ang Ginoo gikuha sila sa Ehipto. Pero ang sistema sa Ehipto, ang pabaagi sa Ehipto, ang panghuna-huna sa Ehipto, ang estilo sa Ehipto, ang mga stepping sa Ehipto naapa sa mga Israelita. Kaya they were there for 300 years. Ang ilang unang-una, karne lang yapon. Kitagaan silang mana sa Ginoo, di ba? Para makaon sila. I will send you manna, the food of the angels. But they were craving in sila for meat, lean meat, Lord. Pork chop, good Lord. Among gusto unta, Lord, kay pura na kay ning mana. May pa dito namin sa Ehipto, bahala ipaglatos mi dito, Lord, pero among sudan pagkahapon, karne. Ano ba sila, di ba? Karne, good Lord. Dire, kamingawan, mana. Pura kayo. Reklamo sila sa Ginoo. Mauna, nga 40 years, aya gitubag ang ilang pag-ampo. Oh, kamo, sugot mo. Sugot ta, akit ko na. Sugot ta. Nga kanina itong mga pag-ampo. Nga, Lord, gusto na ko, Lord, nga makauyab. Kay 17 years old na ko, Lord. Among mga silingan, sige na sila holding hands. Sige na silang ablay-ablay. Unya, kita ko na ng amo silingan, Lord, kanang gwapuhon. Sige, kiss-kiss. Sus, kasuya kay Lord. Oy, ako na di, pobre kayo. Mag-Valentine's na sa Pebrero. Labi ihikog, Lord. Wagin ko uyab. Balang, dili uyab, Lord. Inyo lang ka mutual understanding. Baka nagmurag uyab. Okay na ko na, Lord. Kaya at least, uban-uban. Secure kayo katanawon. Kami, Lord, dili man may secured. So, ang binali sa dili secured, unsa man? Insecure. Luoy kayo, Lord. Nga, sugot mo, 40 years pabutubagon sa Ginoo para sa Israelites. Be, 17 years old mo, pras 40. Pila na, 57 years old, ayaw pa makauyam. Mauna, nga pangayuan ninyo ang gusto sa Ginoo, ayaw mo pagpasulabi sa inyong gusto. Oh, kung imong edad karon 50 na ka, unya, pareha sa Israelites, 40 years pa ya gitubag. Unya imong ipagay sa Ginoo balay. Lord, balay. Kanang naanak ko sa ground floor, Lord, pislito na ko ang elevator. Saka na ko, di na ko tikang-tikang, di ba? Na elevator ang balay, ana. Sige, 40 years from now. So, 50 plus 40, pila? Oh, bakit mo sa mathematics lagi? 90. O, sige. 90 years old na ka. Mauto sila na nalangan. Kaya nga naman, ang karaan nga panguna-una o karaan nga kasing-kasing naalang gyapon sa ila. Mo bitaw ang gusto sa Ginoo nga renew your mind. I-renew ko no. Mao na may suna na kanindot sa Eucharist. Diha gud sa Eucharist. Diha sa Eucharist, burag wa lang na siya. Pero kabalo ba mo? You will become what you eat. Mahimo mo ikaw kung unsa imong gikaon. Mabitaw nga igon ko sa una, na kung sa ikaw karne, litson manok, panit sa manok, pulos man na kolesterol. So kung magkaon nga kolesterol, mahimo kang kolesterol. Kung mo taas ang imong kolesterol, mao na mahitabo sa imo.
nga motaas ang imong high blood ka, ma-stroke rin ka. Because you will become what you eat. Siga soft drinks, taas og sugar, mutaas ang imong brown sugar, na misilingan na. Ngano wala man nakaani si kuan lagi ay ni taas ang iyang brown sugar. Ayan the sugar, brown sugar yun na mention. So, you will exactly become what you feed to your body. Kani, Eucharist. You will become like Jesus. This is the way to renew your mind and your heart. Kung gusto ninyo ma-renew sacramentally, inward out, because sacrament is the external manifestation of the real inside. Okay? Because just like Christ, He is the sacrament of the Father. Ang amahan nga dili makita, gipakita sa amahan ang iyang pagkasiya pinaagi ni Kristo. So kita maigsuon, matransform kita in heart and in mind, and we will become like Him. Tungod kay atong gi-consume ang body and blood. But we are not consuming the body and blood. Though we eat, but kita ang na-consume ni Christ. Dili ato siya ma-consume. We cannot consume Him nga ma-contain nato siya. Once we eat His body and blood, ma-consume ta, and we will be transformed into Him in mind, in body, and soul. Mauna kung sige kag Eucharist, manimaho ka ng Kristo. Pag abot ni mong langit, pagsimot sa Ginoo, in ka na kayo dito. Kaya mo namang i-embrace ang Kristo. Muna may iso nga importante kayo nga dili na to i-miss ang Eucharist. Laom kay ni nga misteryo. Pero maora ni misteryo nga gibiyaan si Kristo sa iyang 5,000 nga mga followers, pero wa gid niya otruha ang iyang statement. I am the bread. Kaya ang mga tao mga sa nagait og manna, di ba? Manna from heaven. I am the manna of heaven. I am the bread from heaven. He who eats me shall never go hungry again. Ingon naman sa Israelites nga, how could it be? Di ba? Nga, how come you become the bread of heaven? Nga, you are the son of the carpenter. You are living in Capernaum. O, naka sa Nazareth. We know you, Jesus. How come nga, ikaw ang manna o ikaw ang tinapay nga gikan sa langit? Iyang gipalawman. So, gikan sa manna nga statement, nibalik siya sa Passover statement. Dito sa Egypt, iyon siya nga, I am he who eats my flesh and drink my blood. There is life in him and I will raise him up in the last day. Ha! Na-scandalize sila. Kaya nga naman, ang mga Jew manggo, dili sila mo kaon sa buhi o dili sila mo inom sa dugo. Dapat kung agto kag Jewish, ang kanang dugo till the last drop of the blood, ilagi na ipatulo. Iyon siya, he who eats my flesh. Iyon guys, iyon siya at first, ako ang pan nga gikan sa langit. But they refused to believe. Iyang gipalawman ni atras siya sa Egypt. Di ba? Sa Egypt, dito sa Passover, iyon siya nga magkuha mo karniro, ibutang ninyo, ipurman nyo cross ang dugo, then, isacrifice nyo ang karniro, o kanon ninyo ang karniro. So the sacrifice is not complete by merely killing the animal, but you have to eat. Kanuni mo. Iyang gi-quote, iyon siya, he who eats my flesh, ako ang karniro karon, the Lamb of God, di ba? Ako ang karniro, ang mukaon sa akong unod, ug muinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan. Wala nakadawat ang mga Hudyo, ug nanglakaw silang tanan, 5,000 ka mga lalaki, kung naay mga asawa po, tagsag asawa, 5,000 plus 5,000, 10,000 daw big tagduha mga bata, pinagamay lang mga bata. Pila tanan? More or less 20,000 followers left Jesus at that very day. Unsay gibuhat ni Ginoong Hesus? Iya bang ikamay? Uy, sorry, balik mo diri kay mga tayo sa dagko kayo. Balik mo diri. Sayop ko, mali ko. I changed my mind, dili na simbolo na ito. Simbolo na na. Wala.
He allowed them to go away and left. And he turned to his disciples and iniingon siya, how about you? Will you leave me also like them? Peter stepped forward, Lord, you have the word that gives eternal life. To whom shall we go? Ginoo na ani mo ang pulo nga naghatag og kinabuhi. Kumulakaw pud mi Lord, asa man sad tuod mi di ay paingon. Wa man mi laing kapaingnan. Bisan gibiyaan si Ginoong Hesus, wa gid niya utruha iyang statement. He who eats my flesh and drink my blood, there is life in him, and I will raise him up the last day. Maunang Eucharist. Maunang once gusto na to i-renew ang atong mind. Kaon ta dire. Sabay ta mga onta. Then God will transform your mind. And God will transform your heart. Ug mubalik tas pangayo dayon. Ang saad sa Ginoo, ask and you shall receive. Maigsuon diha sa atong pagpangayo tungod kay naan nato ang hunahuna sa Dios. Ato nang ipahaom ang atong pinangayuan, ang atong standard diha sa gusto sa Dios. Ang atong gusto manggod is dali-dali. Narpagi atong batasan mga Kristohanon nga pag makaya pa di sa tagduol sa Ginoo. Kaya pa man kaning napaman ko'y anak dito ra ko mangayo. Dito ra ko sa akong mga paryente. Pag di na gid kaya gyud murag himalat yun na gyud. Wa na gitay mahimudan eh. Sa Ginoo na lang gyud. Di ba? Sadto sa inana ta, tawa-tawa lang ta pero inana ra ba ta? Pag naibation, doktor rayon, maintenance, konsulta. Ang Ginoo ulahin na. Kayo ginidugdug ka maton siguro si Ginoo. Kayo ginidugdug ka. Ag-anhi ka lang nako kung na kay mahimo ba? Maigsuon, where your heart is, there your treasure will be also. Muna, kung asa itong kasing-kasing, atong kasing-kasing na sa Ginoo, ma-prioritize gina ito ang Ginoo. In all areas atong kinabuhi. Akip ko na ha, biktima ko. Akip ko karon akong giwalihan, akong kagulingon. Ay mong kabalaka. You are not alone. So maigsuon, magtuon taog pangayo. Lastly, usahay mong God, nanata sa kabugaton sa itong kinabuhi. Pero backward, tagamay sa gospel. Iyon siya nga, if you're weary and heavy loaded, come unto me. Take my yoke upon you. For my yoke is easy and my burden is light. Learn from me, for I am gentle and humble. Ang gusto sa Ginoo nga, we will learn from Him. Ano bugat ang atong life? Bugat atong kinabuhi? Tungod kay kita ang nagdala-dala sa atong problema. Niya, Pader, akong ihatag sa Ginoo, mawala akong problema. Naara gyapon. Pero hinay-hina na siya solbaron ninyo. Dili na ikaw mosulbad, sabay na mo sa Ginoo. Sabay mo mosulbad sa Ginoo. O igodin siya, take my yoke. In siya, okay. Kana imong yugo, kana imong problema, imong kabugaton nga imong gidala-dala, tanggalan na. Tanggalan na ha, ibutang na dire, kaning akong yugo, mo'y arsaha. For my yoke is easy, and my burden is light. And learn from me, for I am gentle and humble. Learn from Him. We cannot learn if we are not humble enough, kung di sa ta humble. That is why, balik ta in our asking. Mangayo manggata, mangita manggata, magtuktok manggata. Kung gusto nato nga naay result, dili dugay ang result. Og sure gyud nga naa, according to God's timetable, mangayo ta sigon sa iyang kaubuton, manuktok ta sigon sa iyang kaubuton, og mangita ta sigon sa iyang kaubuton. Atong pangitaon ang gusto sa Ginoo, og dili ato. May suon, ihatag niya kay kanuman. Gihatag na sa Dios ang pinaka-importante o pinakadako nga pwede niya mahatag, mao ang balaang espiritu. Mao kana ang atong pinangayuan, ginagmay rana, chicken rana, mahatag lagi na niya. But first, there must be a circumcision of heart. Kinahanglan sa maguba sa ang atong garbo para mapadali. Kay kung ang imong pagpangayo, ang likod ni ana puro garbo, mo nang makalangan. 40 years na sad dadani balik-balik. Amen ba? Palihog manindog.